May gabi kanyang tanan mga kaigsunan, and then ani-anaw sab kita karon sa tuwa nga tulumanon sinimana nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoa nga Ebanghelyo nga pamalandungan mao ang ugma pohon, no? Ang ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig. And then ato sab nga hinumduman nga ugma pohon mao ang World Day of Grandparents and Elderly. Adlaw sa atong mga lolo-lola, no? Mga kaigsuonan. And then Field Mission Sunday usab. Ang ato ang Ebanghelyo, ato ang pag-utluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 15. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayo nga mga tao. Kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod og milingkod didto uban sa iyahang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya o sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Pilipi. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Pilipi, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Pilipi mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha kagatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro mingon kang Hesus, ani ay bata nga lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanan nga mga tao? Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niadtong dapitan. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilahang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinun-an, ipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan na sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro na nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha,
Siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug waon siya aron pugson nga mahimo ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon ugma puhon ang ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig, mao ang World Day of Grandparents and the Elderly. Kumusta man kung giusa nato pag atiman ang ato ang mga katigulangan. Gipainumduman kita nga ato ang obligasyon nga bisan kung tigulang na sila, pero they still deserve our love and respect. Ati manon kung masakit. Panggaon kay tigulang na. Mausab kini ang panawagan usab sa atong Santo Papa, mga kaigsuonan. Love and respect to our elderly. Ug daghan sad biya putang makatunan kanang giingon wisdom of the old sa ato mga katigulangan. Mao na nga panggaon nato sila. Ha? Mga kaigsuonan? Dili nato sila yunoy-yanuhog kasaba. Kay kita mo'y nagpalit o tambal ngadto nila. Dili lang nato sila ihikling bisag asa at manon tagaan og maayong higdaanan. At manon usahay ra ba kanang magpakumpisal ko sa mga masakiton, makabantay ko usahay nga intawon kay bedridden na manimaho na lang ang angso. Nagpakita lang yun na wala intawon at timana kay nanimaho na yung angso. Atong panggaon, atong atimanon ang atoang mga katigulangan. Day of our grandparents and the elderly ugma po. So ngarita sa atong Ebanghelyo, mga kaigsuonan. Ang atong Ebanghelyo nga atong gikutlo sa Ebanghelyo ni San Juan, magpahinumdum usab kini kanato. So mura ni siya og pasiuna, no? Labi na kung magiskot na ta sa Santos nga Eucharistia, sa Santos nga Misa. So, ato apod nga mapahaom sa ato ang Ebanghelyo karon ang kasaulugan sa Santos nga Misa. Dili ba? Nindot sa gayo gibuhat nga libuan ka mga tao, gipakaon ni Kristo ug silang tanan natagbaw. And then, sila usab na mga busog, gikan lamang sa 5 ka pan o 2 ka isda, nga gikan sa bata, pero human kini panalangini usab ni Kristo. This is the multiplication of the loaves. So, pwede po nga ato apong pamalandungan ang Ebanghelyo diyang dapita sa kasaulugan sa Santos nga Misa. The bread of life, na muhatag ka natong katagbawan, muhatag ka natong kinabuhi, nga muhatag ka nato usab o matawag nato kinabuhi uman ini maong kinabuhi, eternal life. And then ikaduha pod ang ato apong Ebanghelyo, ato apon ning madala sa ato apod nga personal nga kinabuhi. So, kung atong tan-awon ang ato ang Ebanghelyo,
Manabaog unsa may atong tubag kung ugaling dunay crisis nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. So, kung atong tan-awon dunay crisis nga nahitabo, kay daghan kaayo ang mga tao pero why supply sa pagkaon, dili ba? And then kung ato nga tan-awon, kung ingon ani ang sitwasyon sa kinabuhi, crisis, lack and scarcity of food, or scarcity of love, scarcity of affection, ang tubag kung atong tan-awon nagihulagway sa bata sa ebanghelyo na ang bata nagdala og 5 ka pan og 2 ka isda. Ug matud pa ni San Andres, unsa man ni, dili man ni igo nga makapakaon sa libuan ka mga tao, 5,000 ka mga tao, nga ginaingon, way labot ang mga babae o mga bata nining 5,000. Apan, ang bata sa ebanghelyo, wala siya magpanuko paghatag sa 5 ka pain o 2 ka isda. That is his contribution to the crisis. Sa ato pa, the attitude of sharing or the attitude of contributing is always the answer to any crisis. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang ebanghelyo mingon, ang pan nga gidala sa bata mao ang gingon sibada. Kanang maong pan nga sibada, mao kana ang pan nga pagakanon sa mga ordinaryo nga mga tao. Sa ato pa, bisan sa iyahang pagka-ordinaryo nga pagkabata, pero wa siya magpanuko paghatag sa pain na iyang nadala. Nindot kaayo ang giingon sa Plenary Council of the Philippines, muhaog dining napita nga moingon, walay dato nga makaingon nga wa na siya magkinahanglan. Wala say pobre nga makaingon nga wa sad siya ikahatag o ikatampo. Mauna, ang crisis should be answered and should be dealt with an attitude of contributing and of sharing. Dili ba? Nainumdum mo ni adtong COVID crisis nga ang mga tao nag-away, nag-inilugay sa face masks kay naniguro sa kaugalingon. Face mask, we experienced that one. Bisan gani sa alcohol, naniguro. Ang mga negosyante nag-hoard aron dako og magganansya. Dinhi nainumdum mo ni adtong audit nga nag-crisis og gasolina.
Iyahay paniguro ang tao. Ang selfishness and being greedy mao'y naghari. So, ang crisis, ang problema, kung ato lang ipasubay sa Ebanghelyo, matubag kini diha sa pagbinayloay, paghinatagay. Nindot kaayo ang reflection sa usa ka pari nga miingon siya, compassion is our way of imitating our Lord Jesus Christ. Being compassionate atong gisunod si Kristo. Apan, being generous is our contribution to the ministry of God. Nindot. Ang generosity is our contribution to the ministry of God. Ang bata sa Ebanghelyo, paghatag niya sa duha ka isdag, duha, 5 ka pan, that is his generosity, expression of his generosity. And that is his contribution to the crisis na giingon, walay pagkaon available para sa libuan ka mga tao. Mauni ang generosity is our contribution to the crisis. Makadungog ta bisan gani sa pagkaon nga crisis, no? Bisan ang Santo Papa pinaagi sa himo nga pagtuon, sorbe, miingon, ang pagkaon nga wasted na usik sa tibuok kalibutan, sobra pa na ikapakaon sa mga libuan, minilyon ka mga tao na digutom. Wasted. Nga naman, wa man magunahuna sa uban. Ang kaugalingon ra, maoy giunahuna. Nindot sa kaayo tong ako asad na dunggan nga pamalandong mayon siya. If we are so blessed financially, sa ato pa, kung bulahan ta, kay daghan tag kwarta, bulahan ta kay tubig-tubigan ta, o bulahan ta kay wa ta magkalisod, ningon dayon ang pare, don't raise your standard of living. Ayaw umikag standard of living. Ayaw kayo puy ang pagkaluho. Ang pagkakalimutanon kay na kay daghang kwarta. Dato na ka. Insa, ayaw iisa ang imong standard of living. Umingon siya, ang nindot nga imong iisa ang imong standard of giving. Nindot sad. Ang standard of giving maoy atiba na. Sa ato pa, naabang kay resources, na kay ikahatag nga daghan. Makaya man nimo daghan kag matabangan.
raise your standard of giving, not your standard of living. Nakuha ninyo ang distinction? Mausab ka na ang ato apod nga contribution. So in any crisis, think of what we can contribute. Ug ang Ebanghelyo mingon, our generosity and the attitude of sharing can be the best contribution na atong mahatag as portrayed sa bata sa ato ang Ebanghelyo karon. Ug ang ikatulo, kung mauni ang ato ang kinaiya, God will bless us abundantly. Countless blessings ang moabot usab kanato. Kanang ingon 100-fold ang moabot kanato. Kanang ingon, it is in giving that we receive. Dili ba? So, nindot sad ang Ebanghelyo kung atong dalhon on the practical side of our life. So, in any crisis, think of what we can contribute. And then, be generous, have the attitude of sharing, ayaw kabalaka, kay God is generous and He will bless us abundantly more than what we need and more than what we expect. Tanawa ang Ebanghelyo. 12 ka mga baskets ang sobra, and that's God's generosity. Ato ning pamalandungan, ato ning dalhon, dining usab na ato na pagsaulog sa grandparents and elderly na adlaw. Ato karon nga iampo ang ato mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangin niya among mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Amo sa iapilog pag-ampo nagatiman kanila, tagay sila pasinsyan taas-taas, gugma sa pagatiman kanila. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Anilang takotob mga kaigsuonan, nga magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.